Og maayong adlaw sa inyong tanan. Karong adlaw i-share lang nako sa inyo ang akong simple nga bakasyon sa akong yutang natawhan upod ang akong nag-alboroto nga inahan. Ay, Indra. Oh, ay, Indra. Nag-aringit na si Teresita. Okay, let's go. Og sa dihang ning abot nami sa among destinasyon sa Tanis Garden Cafe. Kanindot na ba ani nga destinasyon kay naagid siya sa kabukiran, layo ang kasakit, ang kalanggaman ahay nagawin. Og maulang naman kini ang among accommodation. Tanawa, nindot kaayo. Peaceful kaayo. Ngano kung dili peaceful nga naaman sa bukid. Og tanawa ning sulod sa ilang cottage. O pagkayahay kaayo, pagkalimpyo kaayo. Di ka din makalibang og tarong. Pag malipay gyud imong lubot diri, pag diri ka lapita malibang kay limpyo kaayo. Seryoso ba nalipay gyud mi nga mauni among napili nga adtuan ba kay nakapagbanding gyud mig bunggang-bungga sa akong pamilya. Kaangayan pagud ani kay barato na, pwede pa gyud ka magdaag imong kagalingong pagkaon. Tapos buutan pag gyud kayo ang tag-iya. Awa o pagkalimpyo ug pagkanindot kayo sa ilang swimming pool. Basta na-enjoy ko namo among bakasyon aning dapita. Tanahan, gyud mi pagtugsaw-tugsaw aning dapita kay pagkalami na ba sa tubig bugnaw kaayo ug limpyo kaayo. Wa bayag gyud unta mi plano mo hawas sa tubig, pero napirita na lang mi paghawas katong ning puli na akong brother Louie kay murag naglain gyud ang color sa tubig, murag lagod na lang gyud akong nakit-an. Kaana na lang gyud kog enjoy bro. Take your time.